Mga kapuso, usa sa mga gikonsiderang silent killer nga sakit mao ang hypertension o ginatawag sa mga high blood o alta presyon. Kana atong hisgutan kauban ang adult cardiologist nga si Dr. Erwin Ibanez. Doc Erwin, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? May buntag sa tanang kapuso sa tibuok Mindanao. Doc Erwin, unang-una, Doc, unsa ba ang sakit nga hypertension ug unsa sab, Doc, ang common causes sa pag-atake sa maong sakit? Okay. Ang hypertension o mo ning ginatawag na pagtaas sa blood pressure. So, currently, ang pagtaas sa blood pressure kay ginasulti na ang BP dapat more than 140 over 90 millimeters mercury. Mo ni ang ilang gisulti na pag-define sa hypertension according sa International Society of Hypertension 2020. Daghang posibleng rason ang pagsaka sa blood pressure. Pwedeng tungod sa sobrang pagkaon o parat, cholesterol, or unhealthy diet, kanang ganahan mo kaon og mga canned foods, processed food ba, or mga physical inactivity, mao ni sila. Or kanang obese na mga tao, or nasa uban kay kanang na diabetes, na kidney problem, kana sila na thyroid, or even stress. Kaya ang stress, tungod sa stress, pwede kang mukusog og kaon sa nimo or inom og alcohol, kini sila mag-contribute sa pagtaas sa blood pressure. Doc, unsa ba ang mga sintomas nga mabati kung naka-experience na ako sa katao og hypertension? Sa tinuod lang, ang hypertension, pwedeng wala kay signs o symptoms sa hypertension. Ang ubang tao masin nagalakaw sa gawas, wala siya kabalo na taas ilang BP. Pero kung naaman kay simptomas, kini pwedeng masakit ang imong ulo or tangkugo sa ubang pasyente, ang uban ka ng dagkapuyon or fatigue, pwede ka na, or usahay ka na pagkalipong sa ubang pasyente. Doc, ngano kaya nga gina-consider ang hypertension isip usa ka silent killer nga sakit? Silent killer, kay tungod sa proseso mo na siya, dili siya dayon-dayon magmanifesto sa ubang pasyente. Silent killer kay ang blood pressure, pwede manggod siya kanang insulti na ko ganina, maskin kanang nagalakaw-lakaw lang diha sa gawas, pwedeng nataas di ang BP na wala siya ginabati. So, ang ubang pasyente mo kahit lang matumba or mukalit lang pakonsulta sa amo, nagalisod na ginawa or nagpalya na ang kasing-kasing. O karon, Doc, natay fact or myth? Iingon lang nimo, Doc, kung tinuod ba o dili kining mga tinuuhan sa kadaghanan hilabot sa hypertension. Unang-una, Doc, kung ang imong ginikanan doon na kunoy hypertension, dako sab ang posibilidad nga ma-high blood pod ang mga mosunod nga mga henerasyon. Tinuod ni siya. Pwede jud siyang mapasa man ang high blood. So, mao nang gina-advise namo kung taas ang strong ang family history nila sa high blood, kinahanglan jud sila na ma-monitor or kinahanglan jud sila magkonsulta sa ilang mga doktor. Doc, kini daghan gyud ang nagatuoan ni kung moatake daw ang hypertension, birahon lang daw ang buhok aron mubaba ang blood pressure. Dili jud ni siya tinuod, no? Siguro naibot na lang ang buhok siguro sa pasyente. Dili jud na panawag ang high blood. Kay sa pagbira pa lang sa buhok, pwede nang mutaas ang BP. So dili na siya tinuod. Maupaw na lang mo. Doc, para lang ba sa mga 40 years old and above o kining mga makonsider na nga obese ang hypertension? Maskin unsang edad actually, maskin pag batanon, na ako'y mga pasyente na uban na batanon pa. Kini sila na mga pasyente may edad og 18, 20, or napagay 16, unsahay ka ng mga referral kay tungod na high blood na sila. Kini na mga pasyente, kinahanglan dyan sila or work up maskin kay tungod sa pwedeng ang rason ani is secondary hypertension. Mo dili pasabot na 40 years old and above ka, dito lang ka magka-high blood. Karon tungod sa atong lifestyle, sa atong mga gikinaon, mo na daghang pasyente na maskin batanon pa nag-high blood na. Doc, daghan na nagaingon nga kung sakit daw ang batok, posible daw hypertension na. Dili tanan sakit sa batok, high blood na dayon, basig na ay last rason anong pagsakit sa batok. Ang ubang pasyente manggod, abi nila kuan lang, mali lang posisyon sa pagtulog, abi nila sakit na, taas na ilang blood pressure. Pero actually, dili na jud na sa tinuod. Pero may uban na pag sobra kataas ang blood pressure, musakit jud ang ilang tangkugo or ilang batok.
Dok kini, daghan na nagabuhat ni ini labi na katong mga nanay history sa hypertension. Mag-ugom o mag-usap lang daw og ahos. Masunog na lang na sila kinaon og ahos, dili jud na mo naog ang blood pressure ana. Kay ang ubang pasyente mo adto sa moa daghan na kay naugom na ahos, wa jud ni naog ang ilang BP. So dili jud siya, ang uban manggod na uban incidentally mo naog daw ang ilang BP. Pero sa kadaghanan ako na-encounter, wa jud nakanaog og blood pressure. Ang kadalasan na pa mag-change ng ilang diet, pag ginakambyuhan na nilang diet, kanang mahadlok na sila, kanang ginasultihan na namo na ibawasan ang ilang intake of salt o ang ilang mga fatty foods, kana dakong factor na siya kay pwede jud muubos ang blood pressure sa isa ka pasyente. Alright, daghan kay salamat Dr. Erwin sa mga mahinungdanong impormasyon nga imong gihatag kalabot sa hypertension ug syempre sa among on-air consultation sa imuha. Amping always, Doc. Sige, salamat. Tutok lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.